Karon Bradsog, arito sa Biblia, sa 2 Corinto 11:14. Satan can disguise himself to look like an angel of light. Bisan si Satanas, makausap siyang kagalingon, sama sa anghel sa kahayag. Klaro kay Bradsog nga si Satanas, makausap yun sa iyang kagalingon, sama sa anghel sa kahayag. Sa Números 21:8, Moses paghimog larawan sa bitin og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon og ang hipaakan og bitin dili mamatay kung makatan-aw niini. Números 21:8. Klaro kayo nga imong Ginoo nga si Moses pabuhaton og larawan sa bitin aron ang hipaakan dili kung makakita sa bitin mamaayo. Sa Genesis 3:14 sa maayong balita Biblia nagkanayon, ang Dios miingon ngadto sa bitin, magakaon ikaw sa abog sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Genesis 3:14, klaro kay ang Dios miingon ngadto sa bitin, magkaon kag abog sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ang akong pangutana ani Bradsog, unsa may buti ipasabot ani Bradsog, ang Ginoo ug ang bitin nag-istorya, paliw ko nung patin-aw ani Bradsog. Salamat kay Brother Rudy Recasa sa humanist. The principle of humanism is that efforts, desires are aiming at the enhancement of humanity by means of reason and philosophy. Monis Brother Rudy Recasa nga nagtumong siya pagkikpisog aron pagpalambo sa mga tao, pinagis pangatarungan o pinagis at sa filosofiya. Pero si Brother Rudy, di lang katarungan o filosofiya. Naggunit nig mga libro sagrado, Biblia, ang skriptura sagrada. Muna ka, yagin ning ipungutana subay sa Biblia. Kay sa 2 Corinto 11:14, ang yawa yun, makahimo pagpakita sa ang ingon nga anghel sa kahayag. So, dito kay baw nga ang anghel sa kahayag ato nakita, o kay baw basig demonyo na, kay makahimo man siya to convert him to be an angel of light. Disguising. When the word, he disguises. Ang atong katubag, primerong punto, ang yawa doon na sa igahom. Pero ang di na yun masundog si yawa, mao ang kamapabsanon, humility. Kaya di sa katao nga nag-ingon nga siya si Kristo, pero paman mabalik si Kristo. Pero ingon niya na, makahimo siya paglakaw sa dagat, himo siya pagpadaghan sa Spain. Usa nay usa ka balaanon kayong pare nga nag kanunay may nampuon nga nakigtagbo kaniya. Kung ningon ang pare, ikaw mao ba si Kristo? Oo, ako. Ikaw mao ba ang gipadasa man? Oo, ako mao ko. Unya mikuha ang pare sa krusipiho, kanang larawan nga gilansang si Jesus sa krus, o gisa sa pare, kung tinuod kang gipada samahan ikaw ang Kristo, tutuki kining Kristong gilansang sa krus nga nagpaubos alang sa kaluwasan sa katawan. Isalipod man ang yawa siyang bukton, di siya gustong mutanaw. Ug ni siyagit ni dagan hangtod ni buto nawa. Wala ningon tong pare, Satan can imitate Christ in different ways, but he cannot see and face the humility of Christ on the cross. Muna nga, mahimo siya ang bisan unsa pandi siya ka himo pagtutok so sa ka pagkamao nga gilansang sa cross tungod sa pagpaubos kay nyawa giagak man o gigamhan sa iyang kamapaytason o pagkamapasigarbuhon. Muna nga, tinuod na Brother Rudy, ang yawa maka-aparecer sa dagways anghel, sa dagways Ginoo. Pero ang pagsukod ug paghibawog, siya ba na kung kini ipasukat na sa hagit sa pagpaubos. Kaya yawa, di yun mahimo mapapsanon. Sa imong ibasa sa Números 21:8 nga, ang kamatay, nagawa mga bitin nitong mala dito sa desierto nga ipakan ng mga tao, hundreds of people died every day. Kada adlaw, gatusan ka mga tao mga matay. Si Moses,
nireklamo na sa Dios, tugutan ba nimo Ginoo nga kining katawhan nga imong gihatag kanako mangulo ko kanila pagbawi sa kaulipnan si Eptonia mis desierto nga matay man kada adlaw daghan kayo. Yun ang Dios paghimog ingnang imo makauban mga babae nga dunay mga ariyos uban pa mga burunsi niya tunawa na himo ang bitin ipaliko sa kahoy ug kadtong mutan-aw sa larawan sa bitin nga tumbaka maayo siya bisan paghimatyo na magtinga na kung makatan-aw lang sa akong gipahimo kanimo maluwas siya gihimo ni Moises di lang kay nangaayo katong hipakaan na wagtang pagyud ang epidemic katong kamatay og ningon ang Dios ato na sa laing libro sa Biblia sa kining kaalam the book of wisdom 16:12 nga kadtong ninyong nakita nga larawan sa bitin dili to mo'y nag-ayo ka ninyo ang akong gahom mo'y nag-ayo ka ninyo apan ang inyong kamasinugtanon ni sugot sa akong hagit nga tanawa so mutan-aw lang ito maayo so dili itong larawan sa bitin nag-ayo matud bas Ginong akong gahom mao ni simbolo nga makaayo this is the healing symbol given by God to you. And whosoever shall gaze or look at this image shall be healed. Maayo katong hipakan. Basta makatanaw lang. Dili man ang larawan mo'y nakaayo, kundi ang gahom sa Ginoo. Ngusa ni atong larawan sa mga santos, Santo Niño, dili na makaayo. Pero ang Ginoo nga nag-ingon, kaalam 1:7, I am present in anything. Ako naa sa tanang butang. Mao na kanang butanga kung gamito nato sa diniyos nga paagi na ang Ginoo. Mao na kanang larawan sa mga santos dili nato isipon nga Dios kun dili tamdanan simbolo o katagan sa Ginoo gahom siya ang magagahom mo'y nag-ayo dili ang larawan sa bitin. Mao na nga salamatan Brother Rudy iyan ning bring up kining pangutanaha kay bitin ra ba tong nagtintal niya danog iba. Yawa to, pero nagpakabitin. Pero bitin sa nagigamit sa Ginoo niya itong kamatay, pinakan sa bitin, ang gihimong linilok, sinalsal nga larawan, hinimos tumbaga o bronze, nakayos mga taong simbolo, basta mutanaw lang. Pero dili katong larawan ang nag-ayo, ang Diyos. Munang kita sad, sa 2 Hari 18:22, mingon ang Diyos, nanis Biblia, 2 Hari 18:22, kung mag-ampo mo, mag-atubang mo altar. Matod pa niya ni Moises. Kaya diha sa altar, ng larawan sa kirubin. Nung akong presensya, gibutang ko diha sa larawan sa kirubin. My presence. I will put my presence in these images of cherubim. So, muna nga, kita magkatuliko, sakto sa ta. Nga, kung mag-ampo ta, tuman ta sugos, Ginoo, mag-atubang tag-altar. Na larawan nga gipahimos, Ginoo, larawan sa kirubin o larawan sa balaang tao. Nga katong bugal-bugal o panamas-tamas na itong ayatas yawa kay nagampu taglarawan, ang Ginoo nila mag-igo nila. Basta dili ang larawan na itong yampuan, kung dili ang nagsugop nga magatubang mong altar. Ug sa altar gibutang sa Ginoo, duha ka larawan sa kirubin nga hinimog bulawan. Nga matod pas Ginoo, again, I will put my presence in these images of cherubim. Akong ibutang akong presensya nining larawan. Nasayop ba yung Ginoo? Nga nagsugo sa makatuliko o bisan kinsa nga mag-ampo magatubang sa larawan. Wa, masaya pa Ginoo.